Atong sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sara. Usa ka lalaki sa Balay-Balay City, Bukidnon ang patay samtang samdan ang laing usapa. Human nga gipanigbas sa ilang nakainom. Sospek ka 23 anyos may sulay pa og ikyas. Apan mitahan ra sa otoridad. Aniya ang akong report. Patay na diyang madala sa ospital ang 35 anyos nga lalaking biktima samtang samdan ang laing 49 anyos nga lalaki. Human sila gipanigbas sa ilang kainom. Ang insidente nahitabo mag alas 10 sa gabi adlaw Sabado sa Purok 9, Sitio Mabuhay, Barangay San Jose, Balay-Balay City, Bukidnon. Pagresponde sa kapulisan, ilang naabtan ang nagbuyod o gadunay samad tinigbasan nga biktimang namatay. Sa investigasyon, ang duha ka mga biktima gipanigbas sa ilang 23 anyos nga lalaking kainom nga daling miikyas human ang krimen. Pag inom nila, dito na nagsugod nga nagkalalis kini atong mga biktima o kini atong suspect. Nga niresulta dayon sa ingato. Niresulta din sa inani nga nakapanigbas at tigbasan niya kini iyang isa ka kauban which is parintir pod niya. Naglusa dughat pursuit operation ang Balay-Balay Police batok suspect. Mitahan kini sa panimalay sa usa ka tanod sa lugar. Gikustodiya gilayon ang suspect nga miangkon sab sa krimen nga iyang nahimo kung asa usa ka sundang kuno ang iyang gigamit. Unsa may gilalisan kuno nila sir? Muna ato ang ginagawan po karon nawa nga kani ato ang investigator ni lakaw pa karon kay niadto pod sa maong area. Kay para pod nga palauman pa kung sa gyud ang pagkuan o sa gihinungdan sa ilang pagpanaglalis. Giproseso na ang pagpasakaw kasong homicide o frustrated homicide batok suspect nga wala na mihatag og pahayag. Samtang padayong nagpaayo sa ospital ang usa pa ka biktima nga aduna sab mga samad tinigbasan. Cyril Chavez, 1 Mindanao.